Ini guys, sakin ka na pa ikuan ken. Nay motor, tapinsa. Maglugway sa amis sa mga kanding. Lugway sa amis sa mga mabuhin guys. Ang mga kandingis. Lugay sa amis. Amasang lugayan rin mga angkan. Ansa na tong uban. Balikan na to. O nakin. Hukas na pas ko kin-kin matso. Li. Dari sana malugwad dyan aga mga kanding kay nag-spray og hilo dato sa mga deew. Sa hinuunting init sa pananguan. Sinamatay na bijag sagbot so gi-sprayhan man og papatay sagbot dato sa mga deew. So ara sila dari sa ubos. Kit-kit na maglubi ning kanding. Agasa dara na maibutang isa ka angkan. So gisa dito. Ari sa naman sila ipanglugway darhis ubos daris basak kay agdeo sa among agi sprayhan man og papatay sagbot gahapon adlaw. Aglaki. Agliwat man na si isang liwat si isang mama pero isang papa na si Tisoy ito isang isuon nitom. Si Tisay. Lagi si Tisoy na. Maniliwat si isang mama. Liwat si isang mama. Ang magkagasan pa ingan-ingan sang liig magpa takilid-takilid. So dari sana mo panglugwad dyan aga mga buhiin kay gipang isprayhan dito sa among o di ni kaabot na rin sa kasadakin? Di? Sure. Kaya panghaan pa tong uban. Nira mong iha. Kay delikado ato sa atong deew. Simba ko makakaan mo ra tong inisprayhan na. Kadaot to makamatay tog buhiin. Spray man sila. So dari sana mo sila ipang area. Luwi ka mga sagbot kay nga brown naman. Nga matay na mga sagbot to dapit. Mas mga tawid-tawid bitaw. Mas mga tawid-tawid nga brown na mga sagbot. Tuloy ka jug mabuhiin inarong panahon na. Akatong uban kin dari to ibutang kin. Dari di kay daghang sagbot Buni tiri kay lugwad jan dari dapit. Dari dapat sa bus, kay daghang sagbot kin. Kanahan to may daghang sagbot. Dali. Magkuban ng tutulong bay. Tab. Ito nakabot ka na. Abot Ato ra ito sok dapit sa saging ma. Yung dagkakta to sa saging. Di man. Ha? Sur. Ana bitaw nagilugay kuan gawon puwa. Masun dagkakta to sa saging. Ada nara. Naro dapit. Nakabot dito sa dito. Nanang laag na mag Duha? Para magita ma. Naro dapit siya kami kabot sa kasada. Grabe mo ko ana. Gaya. Korea kuan. Nagdahian parang kuan. Lupa. Madara. Handaan naman niya. Kung init na, silong na nas naikuan kung makasilong sila. Nakangi kay daghang sagbot diha ngi. O pa nga brown ka adjog daris basak. Bitaw.
Nangakuha na sa na ah. Nangalaja ang mga dahon, luoy ron ang mga buhiin. Basta ingaro mga laja ang mga sagbot. Ipainom nig tubig hapon ni sila. Lagi ka manginom naman nig tubig ni mga kanding. Kay grabing danghawa, kay grabing inita ron. Tora dito, ito naglaag. Hanara man na sila. Toga. Diha. Hanara lang magdua-dua. Tata-tata. Mga karlan laag. Kana man ay mga karlan nga laag. Kani ana. Naraban ay unod nga na uban. Kubasa dia. Muni ka mang kubasa na hapit na mo kamang. Kare mo oy murag gibitek. Ana naman sila pa kamang diha. Ito pa doon. Ano natin kubasaan ba? Kubasaan ginagmay. Soy. Lagi what's up? Ja. Parang naman kaluoy sa mga sagbot. Uy, kanang matay naman. Luoy na pang mga buhiin. Tilan. Naglaway ba? Dara naman maglugway sa kabasakan. Dana mong iha, sabsab ngi. Busog pa sila. Pero umaudto ato naman sila pasilungon dadto. Nas ilang mitos kasagingan. Kano din taon sila mga kuwas ini kay grabe kasang inita daris buhol. Daris Alicia buhol. Parting ka init ka adjo. Ang kanawa nagibalhin? Dan naragyapon si Ja? Oh, di na ibalhin. Dadto ibalhin napit. Nawa maglagdek. Ngi. Buyag na bajig itong mga bibi. Maso sa kay mo kit-kit no. Unsang hapon pa imna na pud naman sila kay mo inom naman sila ron. Grabe na mo na ti mailan guys nga arang nagadjang inita kay ngano mong inom nag mga kanding og tubig. Manghinumoy naman dayon ni mga gagmatoy na. Hinumoy na sila sagbot. No. Ha? Ano nga na sila? Nga naman di ay. Ha? Cho. Sunod. Aso pabtas karsada kay mo has karsada mga gagmay. Agaban, ato man day dadto kuban. Ha? Ikuan kanang ipakang. Kare diri maarsa, bugat man day arsahen. Pader, bugat rasa. Oh. Aglaki to radto si Whitey. Si Whitey diha dapit. To. Si Whitey. Nas Whitey diha dapit. Apoy mga kabaw darhi panglugway. Nanda pa day miros mga kuan. Tanda pa day mis kabaw baka. Luoy na mga buhiin na rin. Okay, ag sagbot ng kuan man. Nangalaja na mga sagbot na rin sa ama. Nangalaja. Dana ka ng mga tawid bitaw. Kung na maingan na. Nangalaja ng mga sagbot. Daan na ba dyan kasagaran ipamutang ng mga bakag kabaw. Kamamay luag. Parang kaluoy ng mga buhiin na rin sa ama. Grabing initag panahon. Sabsab kay arong kuan. Arong busog. Kay enza inom paimnan na madaan sila enza ending hipos. Kay na may tubig diha. Sapa-sapang gamay. Paimnan ni sila daan enza gam na may sapa diha. Oh, hala ni sunod. Nah, delikado na rin sa motor diha. Napanabsab mo la. Sabsab. Muli na mi guys. Kay mo adto pa miss. Ato tas kabaw. Nano nagsiga naman imong siga. Brother, nagsiga imong siga. Nara mo balik ka na mo unsa ngi. O di ara. Ngi sabsab ngi. Balhin agus ha. Wala gi sa. Nanaw ko. Terus to ang puti ano to? To ah. To ah. Masing nakabuhi to. Pa. Di ba na mauli ano? Ang puti. Asa? Oh, narag brown. Hama puti. O nada na. Tora di ay. Tora to. Di ipatasan mo. To na to tora puti. Sabi ko mo tong tora to setengah basak di man di ay.
Wait tahu dah si Montito? Wait tahu dah Montito? Si Tito alang ra gabi. Susis papagabrel kay ijawok man. Tora to de ay mga aglaki. Gamating. Ano yung magkagamating? Ano naman na? Ano naman na? Tapos miming. Miming! So dahil may sabay guys, gikan may merkado, nandito sumidad tog tandas mga buhian. Nanda, palit day ko dani kanina katyalis kay na ay yung kuwasang tiil. Ang labaw ko desang adlaw, banda nababad agahang tiil sa kanang sabon. Pagkahuman kay grabe naman katuwa, hindi may nasamad. Hi guys! Mayong hapon. May nasamad sa tiil, sumuni hang gitambal katyalis. Amo may nag-iingan. Balagi diha man patuyohan nga ni. Sakto pa niyang gipalit nga ni kay si Kuya Ken na si Jay up na dal sa ijahang agtang. So mo Jay pang tambal guys kani. Katyalis. Okay na pa ko. Muni ijahang silanan. Katyalis. Na samtiil. Ning kalit laman ni si Jag kuan. Grabe ang katuwan. Sa labi na og kana bitawng mahumo si Jag tubig. Sakit na hinuon ni kama. Kay das panglaba lagi nahumaw ni si Jag sabon. Kaya to man si nang laba sa nahumaw. Sang ginabhan nga sabon. Humo siya sabon ba? Siguro allergy sa sabon. Kay nga, sa una pa rin nga ni pa to sa una. Pero dugay-dugay na to jawa ni balik. Karon ni balik na pud. Yan. Lain sa tanawon. Kay pati dahil sila na nasamad siya. Kung ano sa katyalis, kalainan. Ano ba kayo magbasa? Ano sa pangagod ba? So ano isang itambaw. Ano itambaw ron. Ano pamahid ni. Siya ron din layas ni kagawa ni kagaw so ni ba kagaw sa tubig or ambot kagaw allergy ba sa sabon mo na ibutang siya guys dani rapod siya nga kuan dani rapod nga tudlo magke o kuan sa tiil lagi kumajingking ani siya ro di pa ka mamatay kang kagawa ka mo na ibutang siya merong mawa ning kuan. So una po di nga ni pato sa una. Sa agagi nakalimot ko nga ni masiguro pato nga tambal. Basta kay kung mababad lagi ng tiil o kanang bitong na sabon. Diyan na kuan na waan na magngani dyan magkate. Sa una kay abot to sang dini tani mga butod sang dani. Karon grabe ang kukuha ra naman tawo ni kuan pa na matangtang ag cutex sa nga tangtangan kay di sana applyan og nga ni kulor-kulor kay pahuway sa kang daghanan siya ro din mo hawa ni kagwa nga ni okay luoy na kadzug kuko wa pa makuskus kay nawag ang pangkuskusay ang mga panggamit sa panghinluway nangawa pastilan mo na sa ihang tambaw. Na pwede pa rin si Kuya Ken. Si Kuya Ken pwede na pa isang up. Sumoto isang ipahid na isang agtang. Napon may pangpahid na katong biil. Okay, di man ito pwedeng maingani siguro. Ng mga kuhan samad-samad. Grabe initaw eh. Padan matutas baka? Dara na magtubig ag baka. Kay hugaw nakadro ag tubig sa sapa. Kimino, paghinay kimi kidang graba. Kanang gagawin. Yeah. Mga hugas sa mga isa ka na mga baboy. Yes. Oh my God. Oh my gulay. Kala ka, paghinay nak. Hinay. Uban-uban nun man ka. Uban-uban nun. Hinay. Kasi galagin naman inam ron. Si Momo. Inom. Inom si Momo guys. Sakay rin dagan ni Momo. So inam mo la. Di na mo inom sa sapa. Kay grabing hugawa ang sapa. Nag brown sa kahugaw. Ginoo ko. Butirik ng tijan. Ha? Inom mo la. Inom kay arong mubusog ka. Basig kuwangan pa na dyan sa kabaldi pa dir. Hala.
Kuwang dyan sa kabaldi. Tuwa na. Nangabalingtong nagkagwang. Amo ni gato pa no? Hindi na mao. Isa may gukod si kabating. Aw. Lain na nga. Inam kayo mo, busog ka. Oh, sakto ra? Sakto na? Okay na? Mana na kanindot ti kaya di siya ilahon. Mas ilahon patos koan. Di man. Mama. Oh, hurot na. Tama Kim. Padaw ka jagdas makan ka. Habog na siyang klasiha. Ano na? Habogon. Nakaon bayag ba? Nakaon. Gamatoy. Ta. Mag-akaw ko musto koy. Di man ka mao. Naaw ka. Wakas gamatoy ikaw. Dili. Hurot ni Janaw. Ano na baldi? Angay daw to giduha ka baldi na tagda. Sakto pa ini banggal ka mo to. Ano ka maha? Kay tanawag sa pa guys, tungod sa kahugaw, tanawag porma. Ginoo ko di na mo inang magmabuhian kay upaimnon dani, di rabay nang hilo og kuanas sang adlaw. Wa na gajud ano na jang hugaw sa pa uy. Di man jud nga ni sapa sa una uy. Arang man gajud ning limpyo hada sa una. To na kibo-kibo isda siguro na. Grabe gajud ning limpyo ni sapa sa una karon kay grabe na gajud taong hugawa. Na. Ano po sige ka? Green naman, green sa kahugaw. Tana day. May isa naman. Ha? Oo, kato dira sang adlaw nga. Kuha na to da ng grabing daghan ng isda. Mga patay naman oh. Ang isda karon. Umatay sila silo. Kilo siguro na. Looy, kaadyo ag kuan tubig. Dugay raman ni daw sig kapila nagireklamo, maghihapoy kuan. Resulta ag sig reklamo. Maghihapoy resulta. Mag-ansama ka. Looy lang mga buhian. Bisagbot. Patay pag masagbot. Hugaw-hugawan pa ng tubig. Samot na kasi. Wala na kasi. Kuanda ni. Dah. Tas papa ni uli na. Anisa ko. Anisa ka? Bilin sa kanama da ni. Balik ako. Ha? Hindi ka na ko. Muli na ta kay mamu ubo pa ta sa itong kuan. Tanong. Babay na mo. Ha? Balik ka na kaansa ha? Babay na mo. Awa. Barag. Wap. Dato na. Bye mama. See you tomorrow. Oh, see you tomorrow mo. Hala, sikit-kit ha ka na mabusog ka. Kaya ba pa ang mabuhian mga ag tubig arang nahugawa di na sila mo inom. Nang dadaan na lang man na magtubig siya. Buntag udto hapon. Dinadaan og tubig kay luoy arang inita kaazo. Di ron, manok ron. Dagan pagdali. Pastor. Basig na manalap dayang kagwang. Sabaron. Pagdali day. Manok. Dagan kay na yung snake. Medyo snake. Dagan kay na snake. Oh, Maria. Sama ni Kim. Flower for me? Yeah. Thank you. Tahu na. Tagay pus papa. Tagay pus papa. Yatang na pa ng papa. Kaya man naman ko. Hawag unggoy guys. Grabe ka sa kaunggoy. Ini skin-kin. Nanas ibaw manok pa do. Imong kita nagkanting-kin. Magduha man ka mo Kim. Iliya di matugla jo ha. Mana diha kay mangmubo miss. Kubasa. Duha ko sila.